6 ka mga pulis ang gikasuhan og kidnapping ug torture. Kaso gipasaka na ngadto sa Visayas Ombudsman. Ni ang detalye sa report ni Alan Domingo. Ang giakusahan ang upat ka masakop sa PNP Drug Enforcement Group o PDEG nga silang Police Staff Sergeant 3 David Mintaro, Police Staff Sergeant Rex Porosuelo, Police Staff Sergeant John Millar ug Police Staff Sergeant Jimmy Chill Himang. Padayon pang gila ang laing duha pa ka mga suspek. Matod sa reklamanteng manag-uyab nga silang Randolph Restauro ug Jimalin Elorde taga Minglanilla nga niadtong March 26, 2023, samtang sakay sila sa motorsiklo nga nagsubay sa National Highway, gibabagan matod pa sila og laing motorsiklo. Matod ni Randolph nga gitabangan siya sa pagkulata samtang anaa siya sulod sa sakyanan. Dinhi gipangitaan na siya kung asa na ang shabu. Matod ni Jimalin, tungod kay dili kay hugot ang iyahang blindfold na sayran nila kung diin silang dapita sa Cebu City gidala. Matod pa, sulod sa usa ka building ug didto gipaubos sa torture. Dinhi hugot niyang gipahimakak ang iyang kalamigitan sa illegal drugs. Dinhi iyang nasayran nga ang hulagway sa shabu nga iyang nakuha sa usa ka post ug gipakita sa usa niya kahigala ang hinungdan sa insidente. Kay walay nakuha ang impormasyon gikan kanila, gibuhian matod pa sila sa mga midagit kanila. Nagpatabang ang mga biktima sa National Bureau of Investigation. Sa pakisusi sa NBI, nasayran nga wa makig-coordinate ang naasoy mga pulis sa buhatan sa Philippine Drug Enforcement Agency. Gito siya dito sa sulod sa PDEG office. Ang lalaki ra. Gipuspusan, gikunsumpag, sikaran, na, gibitay pang tihila na ba? Matod ni NBI agent on case, Senior Agent Gregorio Alguso Jr., nga base sa ilang investigasyon, wala malambigit sa ilegal nga drugas ang mga reklamante. Subay sa kasong gipasaka, girelibuhan na ang naasoy mga pulis. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga bisan og dili ubos sa jurisdiksyon sa PRO 7 ang PDEG, apan dili nila konsintihon ang mga hiwing binuhatan sa mga pulis. Ato pong nakuha ang information from PDEG sa ilang team leader diri sa Region 7. Accordingly, six police officers of PDEG were already relieved from Region 7 pending investigation. Fact na pre-charge na ni sila. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.